Ang unang pagbasa naghisgot og balaod sa Ginoo nga importante gyud kaayong atong makat-unan. Kinsa ninyo dinhi ang naka-memorize pa sa Ten Commandments in proper order? Taas ang kamot. Mga naong eh. Matod pa ni Moises, timan ini, isulti ni sa inyong mga anak o sa mga anak sa inyong mga anak. Sa to, hisguti ni, inig pangaon ninyo, hisguti ni, inig pangatog ninyo, inig mata ninyo, ibaligtos ni sa inyong mga bukton, ibutang sa inyong mga agtang, ipapilit ni sa inyong mga haligi. Grabe, no? Ngano ingon ana man ka, kana bang murag specific kaayo ang instruction ni Moises? Although gimanduan didto sa Ginoo. Tungod kay kani manggong pagtuman sa sugo sa Ginoo, mga igsoon, mao gid ni ang timaan nga kita dunay igong pagtuo. Igong pagtuo, enough faith. Hilinga imong tupad ina naa kay igong pagtuo. Enough ba? Enough faith. Kay matod pa ni Kristo, kadtong yawa nga gitabangan og exorcise, gi-cast out sa iyang mga tinun-an, wa sila kapagawas, gitabangan nila. Pero pag-abot ni Jesus, ingon ra si Jesus, "Gawas diha, gawas din yawa." Naka sikreto gug pangutana ang iyang mga tinun-an, "Lord, ngano wa man to namo mapapahawa?" Ana, ingos Kristo, "Kay wa man mo'y igong pagtuo." Pila may gidak-on sa pagtuo nga tawgon natog igong pagtuo? Nihisgot sa Jesus diri. Kung duna mo'y pagtuo nga samag gidak-on sa liso sa mustasa. Kakita na mo liso sa mustasa? Mustard seed. Kinsay nakakita, taas ang kamot. Ah, pulos kita wa kakita. Ako asa ko kakita ana. Pero sa mga istorya-istorya niya, kung ato sa siyang i-Google, sa akong paminaw, murag pupariha siya gidak-on sa lisos kamatis or gamay pagyutay. Kay makita man siya. Ambot og pareha ba ka siya lisos mansinitas? Kakita mo sa lisos mansinitas? Okay, mao man kuno na kinagamyan nga liso matod pa sa word ni Kristo. Ang labing gamay nga liso sa ila didto. Pero kita naamtay mansinitas, gagmay kay nagliso. Pero basin og ingon-ingon ra ana ba? Pero kung naa kuno tay pagtuo ingon ana, maka sugo na tas bukid nga balhin didto, mosunod kuno na. Suway kuno sugo imong bana nga tuas iyang kabit na balhin sa ato. Motuo ba? Og di gani motuo, pasabot wa kay igong pagtuo. Oh, masuko na lang ka, magsigi na lang kag paninghag, wa lang gyapon motuo imong bana, awa kay igong pagtuo. Kay ang igong pagtuo, bisan ganing bukid nga way utok, igingon nimo nga balhin, mobalhin ko no. Ana, kanang imong anak sige duwa sa computer, ingna ko no, undang diha, balhin dito sa imong higdaanan, mobalhin ba? Mobalhin? Wa, di gyapon balhin. Ako kunong suwayan, ingnon ako, kada adlaw palit ko mog slot. Mopalit mo, 100 pesos naman na. Mopalit. Oy, galisod. Adi, basin sa dinog mangutana sad mo no, unsa man pagpalit og slot, pader? Diha la sa atong opisina. Dool mo diha, napapalit ako grace. Unsa may meaning anang grace? God's rewards and complete elation. Oh, 100 pesos. Diha sa to opisina. Yung kadi man ko kaanha pa kay online parishioner man ko. Ato ipakita dinhi sa atong screen. Kani kay aning ano online mass. Oh, dinhi lang i-deposito sa atong bangko. Ni atong bank accounts dinhi. Nya moingon sad mo, "Di man ko kaadtog bangko, pader." Ay, ipadas GCash. GCash na, GCash, daghan man ni atong GCash accounts. Pero dili pa lang available ang akong GCash, napuno na. 500,000 ray limit. Salamat ha. Puno dayon in 7 days. Ah, puno na eh. May tagpadako-dako as GCash, no? Kay daghan man pudahan akong GCash. Ingon to ako mga kauban, "Father, dugay lagi mapuno among GCash. Imo GCash, dali mapuno." Ako na magug ko'y igong pagtuo. Bitaw, naigsoon, kining dagko na to mga project sa simbahan. Basta mo gamit lang tag igong pagtuo, mahitabo gyud. Ug unsa man ang igong pagtuo nga ingon kalisos mustasa, kana bang ang atong tumong mao ang kaayuhan sa katilingban, dili sa atong kaugalingon? Di ba ang liso, itanom man na siya siyuta? Itanom. Sakto ba? Oh, iluyong, itanom. Unsa may mahitabo sa liso? Kay motubo gud taon, madunot oy. Ang liso ba, katong liso bang? Ang liso motubo sa ato pa, modako siya ngayo. Mawa siya. Mawa. Mo na ningon si Kristo, kinahanglan gitang maliwat gyud ta sa liso nga mamatay gyud usa ta aron mo hatag tag kaayuhan sa katilingban. Gilingay mong tupad. Yung naandam ka magpakamatay para mopalit og slot. Kana bang wa na kay makaon ba, sigil ya po palit. Inga, itanom gyud ni nako ang akong kwarta nari sa simbahan. Or itanom gyud ni nako akong kwarta para mabuhi ang akong mga silingan. Bahala nag ako'y mamatay. Na, pero maniguro ganitang ako gyud, ako gyud, ako gyud mauna. Ah, wa. Wa kay gitanom, wa kay gi-invest diha sa yuta nga mao ang Ginoo. Mao na siya kuan, matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, "Gihigugma ko ikaw, o Ginoo, akong kusog." Kana bitang mohonong na tagsunod sa sugo sa Ginoo, kay wa na ta mahigugma sa iyang sugo, maluya ka hasta imong naong luya. Na ni comment karon sa akong Facebook o sa akong YouTube ato, niingon siya, "Father, kana na ang dali ra ka naka-adjust just Compostela, no?" Nako, ngano man? Ingon din siya nga, "Blooming lagi kag naong." Ana sila, nako. Di man lisod higugmaon ang Compostela gud. Nganong di man lisod higugmaon ang Compostela? Daghan kay trabaho onon. Ano bang daghang mga hagit, no? Oh, atong nag-installation ta, pating kusugas uwan. Di ba? Wa man tay lugar dinhi nga atong ka tiguman nga dako-dako nga naay atop. O mo tong naingon ko, diha lang mo kaon dinhi simbahan. So naa man sa Hinoy ni post sa Facebook, gidili ang pagkaon sa sulod sa simbahan. Oy, thank you kayo ato kinsay nag-post ato. Pero sorry, wa mi lugar. Ato man tatas gawas ato mga on kay naa man tay dako kay dihang lugar kalingkod-lingkuran, pero wa may atop. Yang pati man kusugas uwan, niingon man sad si Kristo, "Pakan-a ang gigutom." Wa man siya maingon, "Pakan-a ang gigutom didto gawas sa simbahan." Ang gigutom, pakan-a. Oh, wa na bahala nag-asa. Matod pang San Pablo, in season and out of season, buhata ginang gitawag og works of mercy. Pero ang ato lang yung gisiguro nga pag human yung kaon diri, ato yung gilimpyuhan ang simbahan. Ug wa sad ta dinhi mag mangaon kay nagparty ta. Wa ta magkaon dinhi kay nagsuliyaw ta. Nangaon ta pag human atog misa. Gani dinhi sod sa simbahan, kan-o nato ang lawas ug dugo ni Kristo. Kung dili na nato ma-translate into real eating with our friends, with our brothers and sisters, way kapuslanan ng atong kalawat-kalawat dire. Body of Christ, body of Christ. Unya, di di ta kamaong mopakaon sa atong isig katawo tungod lang kay ni atasod sa simbahan. Tungod lang kuno kay Holy kaning maong lugar. Ang pagpangaon mao kana ang Eukaristiya. Labi na gyud bungas gugma. Oh, di ba? Nya, nabusog mo ato pagkaon ninyo. Oh, nabusog ang inyong lawas, ang inyong kalag nabusog. Ah, kadtong kadtong nagsigig panglibak, sige kasuko, wa to kakaon. Ah, pero kadtong nikaon, "Ay, salamat, nabusog gyud ko niya, wala ba ko'y hughog, kolekta." Ana. Pili mong kaon, congratulations. God bless you. So mga igsoon, dili sayon apan pagkanindot sa resulta kon kita dunay igong pagtuo. Ngano man ang mga buhat nga bug-at mahimong gaan kung magkahiusa ta. Mao nang kining atong slat-slat ato ning padayonon, ha. Grace. Gamay ra ba kay taghaling. Ah, masin pag mudako-dako ra ni ron sunod nga panahon. So, usbon nako dinhi sa atong atong parokya, ato na ning batasanon ang pagpuyo sa mga prinsipyo o mga virtues nga akong gustong puy-an sab. Unsa ganito? Kaning trust o Cebu. Unsa to'y meaning sa trust? Transparency, religiosity, unity, service, og technology. Ah, wa patay TV monitor dinhi. Aron naon ta tay matan-aw-tan-aw, no? Mao nang nangutang kog TV. Gahapon ato ning i-install karon. 75 inches nga TV. Wa ko kibaw asa ibutang. Amo pa ni rong panid-an og asa ni ibutang. Nangutang ko didto sa SM Appliance ni worth of murag 80 ang duha. Barato ra man sad. Tag nahog magtag 40,000 ra. Di akong giutang. Haron na natay monitor na kung doon na ta dinhi mga ipakita ninyo, makita na. Ari tingay na ito ibutang ano. Ah, diha lang. Aron kakita sa mo diha. Aning haligi. Atong i-bracket, arog malaksi, hug dayong 70 inches. Ato lang sa ligonon. Tabangi ko ninyo ron ha, kamong kamaong mubutang dire, inig human aning misa, plano taga sa butang to. Ano to? Ready na to. Unya, technology na siya. Nya ang Cebu, unsay meaning Cebu? Clean, economizing, beautiful, and useful. Tanaw ninyo ron sa atong simbahan, karon ba? Sukad ko ni ari diri, unsa man, clean? Ang dito gawas, clean. Mo na magtinabangay ta, di ta maghugaw-hugaw diha. Dili lang ang mga sagbot atong kwaon, hastang atong mga batasan, atong limpyuhan. Sagbot kay na, toxic kay na mga batasan na magsigig linibakay, magsigi og kanang away, magsabot-sabot ta, di ba? Ana, mao na Cebu. Hinaut unta nga ato ning palambuon kay gikan niini kita sad mahimong balaan og mamunga og daghan pang mga bunga. Naot pa unta.